Nahimo ng gabahin sa mabulukong kasaysayan sa Sugbo ang mga Tartanilya ug siyempre ang mga kabayo. Bisan sa nagkamoderno'ng panahon ug paggawas sa nagkadaiyang matang sa transportasyon, pabiling gigamit ang mga Tartanilya nga nagsubay gihapon sa kadalanan. Si Nico Sereno sa iyang Regional TV presents. Sa usa ka bakanteng luna sa Barangay Inayawan, ubay-ubay nga mga kabayo ang giatiman. Usa kanila ang 5 ka tuig na nga si Linggon. Dihang amo silang nabisita, na busy si Noy Mario pagpreparar sa iyang kabayo. Siya ang caretaker ni Linggon ug nangandam na aron makapamasada. Human mapakaon ug malimpyuhan, gitao dayon ni Noy Mario si Linggon sa iyang parada o Tartanilya aron maandam sa ilang pagbiyahe. Tandem sila sa moabot 5 na katuig nga pagpamasahero sa mga kadalanan sa downtown area. Giisip ni Noy Mario kada kung tabang kaniya ang giamuma nga kabayo. Panay ko lang daw ko buok. Nga na ako yung bata elementary osa. Mora ko pangita. Si Noy Benjamin nag-amuma sab sa laing kabayo sa maong lugar. Niadtong adlaw, gikabisihan niya ang pag-ilis sa napudpud na nga sapatos o horseshoe sa iyang alaga. Importante kini aron dili masakitan ang kabayo sa iyang pagbiyahe. Imo lang siyang atimanon, gamon siya ni mugmayo, tagaan sa pagkaon, aron ma-healthy ang niyang lawas. Nya, dili na siya pasmuhan. Kinahanglan, ipakaon nimo nga mahurot yun na niya. Kay og dili na siya ganahan sa anang pagkaon imong ilisan. Kapin sa 3 ka semana ang nakalabay, may aksidente nga nahitabo sa usa ka Tartanilya ug jeepney pasaheroan sa downtown area. Usa ang namatay dihang giingong natusok ang pasahero sa jeep sa baras-baras o kining kahoy sa parada. Apan gihimakak sa tagduma ug sa tag-iya mismo nga nagwild ang kabayo. Giingong ang Tartanilya ang unang nabanggaan. Nunot sa nahitabo, misusi ang taga-Department of Veterinary Medicine and Fisheries sa kabayo ug mihatag og mga tambal. Gipasabot sa taga-DVMF nga dinhi sa Dakbayan na umol na ang organisasyon sa tanan nga nag-operate og Tartanilya. May mga lagda na nga nasabutan. Sama sa 4 ngadto sa 5 ka oras ra ang pamasada ug dili tibok adlaw. May mga dalan sab nga otorisado ra sila nga musubay ug dili moabot sa mga lagyong dapit. Mato ni Dr. Alice Utlang, City Veterinarian, regular ang gihimong check-up sa mga kabayo aron masusi ang panglawas niini. Hasta sad ang mga kutsero, so pag mga kutsero giseminar sad sila, no, unsay mga balaod bahin sa kanang magdala sa kabayo, unsay bunalan bang kabayo daghana, no, hasta ang tagiya sa kabayo. Ang pag during sa seminar nato kay gi-organize man nato sila, mas maayong gunang organize, no. Taliwa sa nagkamodernong panahon karon ug sa bag-ong matang sa transportasyon, matud sa DVMF, lisod nga papason ang mga Tartanilya nga kabahin na sa kasaysayan sa Sugbo. Nahimong parte nagyuda sa kasaysayan ug sa daw atraksyon nagyuda sa Sugbo kini nga mga Tartanilya nga musubay dinhi sa downtown area. Tinguha karon sa Dakbayan mas mapalambo ilang presensya ug makatabang sa natad sa turismo dinhi sa ato. Reflection man gud na siya sa una sa history ba part na to. So ato jud mao na nga gi-regulate nato i-seminar o nya ang katong maka-violate gani, in fact no, we will encourage o katong sumasakay na manay numero ng Tartanilya. Importante lang nga masigurong gisubay ang tanan nga mga regulasyon alang sa kaayuhan sa mga hayop nga gamit kaayo sa pamasada. Rich history sa Cebu, imong istoryahon maapil man jud na siya nya anong walaon man nato. Mura na og atong walaon ng carbon. So atong i-regulate o niya ang mga nagdala sa kabayo atong gi-seminar. So i-promote na nato. Ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.